RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lori. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Leyte. Punto personal ug behavioral ug bahin sa droga kining akong suliran. May manghud-manghud ko nga kanhi mugamit og drogas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Uy! Ala! Nakauli-uli ning gwapa na kong anak. Sus! Murag may pangayuon jud ka, ma ba? Pila ba ka botilya? Dali ang kasabot. Maurosan may kalipay na mo papa ni mo, God. Ilabi ng papa ni mo, ay kung kapuyon gikan sa iyang basak. Gasolinahan mong gani kuno ng sakyanan. Ang lawas pa ba kuno sa tao? Mukayod gud na sa atong panginabuhi, di. Sus! Gasolinahan. Papa, uy, kamugid, no? Hinahinay na mo, anak mo, uy. Kaya may edad na baya mo. O, manginit ra ba kuno ng lawas, anang magsigi og inom. Ambot lang kayo, abaya sab gumakasuway, ha? Ang ako ba kung musakan niya na simbakong BP ninyo? Ay, maayo magpermanente mi ana. Maayo lang og naay kausagod sa usa ka semana. Ilabi na kung makauli ka. Kay may kahingian man me. Mama, gid, ay. Pagpalit dito. Agay. Kanindot. Matsalams. Oy, Sister Dear. Ay, Mayo kayo ni Aga. Sinugatan gid kasi Bobby. Jopet? Oh. Tutok mga maayo na ko. Baka na kailan na yung gwapo mong gison. Ano, di ikaw, uy. Marag. Gaya tadi, be. Bisang tondod lang. Ang, niya. ayaw. Ay, salamat ate kong gwapa. Aran ako. Nganong gihatagan mo taong to nimo? Kaya naman, day, ma. Kabantay mo ko kung nagsipat-sipat kasi mong mata nga may tunol ko sa kwartang Jopet. Nga naman. Ay, isuyo pa to sa karaho. Ha? Mugamit o ginadiling drogas ang akong manghod?
Alan, uy. Wagit ko magdahom sa kong manghod. Hilumon man kay tong bataa, uy. Wagit ko magtuo nga madasya ng isyuha. Pwede ni mo badlo nga? Na, maglisod ko atrakag sulti, uy. Di ko magpataka, uy. Kay ingon pabaya nila, ay. Dili na mo matag-an ang paghuna-hunaan ng mga nakagamit, ana. O, sabog pa mangguto siya atuhin kayo na, uy. Takay bawas dagan sa utok. Nya. Inyo lang ng pasagdag nga maingon ana. Di, uy. Ahol lagi. Kisa ko iksoon nga gustong maingon anang akong manghod, no? Maghuna-huna pa ko. O, planohon pa na ako kung unsay angayan namong buhaton sa kumanghod. Ay, salamat. Nahuman ako gluto. Magpaabot na lang ko nga mauli si Alan gikan sa trabaho o manihapon namin. Oh. Si Mama man eh. Hello, Ma? Day tabangi mi, day. Si Jupet gidakop. Ha? Gidakop? Kaya naman, Ma, oy. O sa mesa? Gidakop pag akong manghod sa nga dili user lang. Pusher pa gyud. Huwag ko magdahom. Mihangi si mama nako nga amo siyang piyansahan. Apan may desisyon kong ipapriso para rehab na lang sab niya. Miabot gyud og mga 7 ka tuig kapin ang iyang pagkapriso. Hangtod nga nagkagawa siya. Unya, Amin ko tayo. ah, buta na Butan mo ko tigod. Padayon na ng imong pagkabuutan ha. Kay siya ro wa kamot agam. Ay, tagam na kitli eh. Isura lagi dito sa suod eh. Labi bago kang suod dito. Dili di ko maadto eh, bahala na. Aw maayo. Og pagbinutan na. Kay mga tiguang na nang ato mga ginikanan dong nga kauban nimo din hisbay. Akong sinugatan sa imong paglaya. Cellphone? Gamita, aron makakita na kag imong maasawa. Oh. Salamat ya. Salamat kayo. Basta magbinuotan na ha. Musuporta lang niya kung nimog i-load, ana, samtang wa ka pa makakita og trabaho. Ay. Pinagdura natin. Dito te. Salamat kayo ha. Salamat kayo sanan. Sa ka diha? Kasi nag-chat ni mo? Nga, himot, magkay ka nga nag-chat-chat diha? Chat ba uri, uy? Ay, nag-comment-comment kus mga gipang post akong manghod. Nangatuwad, magod niyang mga pictures nga iyang gipost, oh. Akong giingnan nga, maglisod yun siya kakita og asawa ani. Kay maglisod bang ganit ang views sa iyong mga pictures? Mayon ta, no? Kung padayon na lang iyang kausaban sa imong manghod. Saan nanawag eh? Kadlawon pa man. Si Mama? Hello, Ma? Tabangi mi, day. Tabangi mi. Ma? Si Jupet mo ragwa na magkailala mo. Buot pa niya ang patsong papa ni mo. Isa? Kaya naman ay, Ma! Nahibaw ako nga mibalik day sa pagkamit o kinadiling trukas ang akong manghod. Ug mas may grabe siya karon
Kay init na kuno kaayog ko, ug maoy masuko. Halos dili na kuno makaila sa mong mga kinikanan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man dining makasuway na og gamit og ginadiling trukas? Tinuod gyud di ay nga og makasugod ka na ani gamit, magpangita na ang imong lawas. Ikaduhang pangutana, napriso man ning ako manghod for almost 7 years. Posibleng nakaundang sab ni siya og gamit ang mga tuika. Apan nganong mura man og wa siya motagam bisan og napriso na? Magpangita ba gyud ang lawas once makasuway na ana? Ikatulong pangutana, ingon ang akong parents nga may gamit og balik ang akong manghod o ginadiling drogas. Dili naman kuno makaila nila. Buot naman silang patyon sa akong manghod. Usa may akong buhaton nga maluoy man pud mi kun ipadakop namo og usab. Ikaupat og katapusan. Dili gusto sa akong parents nga maprisog usab ang among manghod. Kay laing pila ka tuig na sab unya siya mapriso. Apan, ining makagawas, mubalik ra man day sab siya og gamit. Kadang rehab, magkatabang ba na sa usa ka drug addict aron hingpit siyang makaundang o malimot siyang pagka-drug addict? Mga pila man sab ang magasto ana. Palihog, abang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lori. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sab ako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motabag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa mga sulat siluran rin ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diba sa mga batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Ding Dakbayan sa Subo. Yung mga legal nga mga problema, naa si Atty. Eileen Bathan nga motubag nga na. Ang ato makuto nga pagtulunan ko lawa mao kini nga gratitude turns what you have into abundance. Pasalamat unsay mga grasya nga gihatag. Di kay magreklamo. Unsay naa mao ra gud. Pag di man og kanang mga mahalon nga mga butang kunang o mga pabor kay daghan ba pong lain ng inanglan. Ang ato magtatampo ko lawa si Lori, 47 years old, taga Liti, no? Minyon na siya, may duha ka mga anak, punto behavioral, no? Asa man dapit sa Liti, no? Kung diri dapit sa Northern Liti, Samar, maupay na kulop. Maupay na kulop. Kung diri dapit sa amo, sa sugod Southern Liti, majong adlaw ninyong tanan dia, taga sugod Southern Liti, no? Musta na ba diya kung gwapo nga igagaw diya nga si Ranulfo Duran o si Lloyd Guso, no? Mga igsuon na mga mama, so nang lain-lain magapilido. Huwag mga taga the whole of Southern Liti, from Maasin to Silago, majong adlaw ninyong tananda, ha? So, punto personal o behavioral, ha? Musta naman rin ko igagaw das Maasin, si Nestor Dison Obra, ha? O katong iyang parinti, parihag kwan, si tinga na to, Nicolas Piro o Samuel Piro, ha? Diya sa Maasin City. Thank you very much. Unang pangutanan ni Lori, unsa man di ay ning nakasuway na og gamit og ginadiling drugas? Tinuod ba di ay nga makasugod ka na og gamit, magpangita na ang imong lawas? Yes, tungod kay ma-addicted man ka, ma-habituated man ka. Mailhan gyud na, ay maantod ka, mo man akong trabaho, debito kay kausar ko gipatawag dito sa barangay hall, kay misbehave, gituhuan na pabuto. Ambot dito gi-challenge pa ko. Jadi lagi ko magamit, ko ipa-drug test ka. So, pa-drug test ko. Sayo, wala pa-drug test. Wa man madayon tong drug test. Ko nga, ibang itsura ng daan, user gud ka. Mao gid akong trabaho. Ano trabaho? Mo po ilaron. Wa abtig pila ka adlaw, nadakpan sa pulis kinagamit og drugas. So, kung sa katawo maggamit og drugas, magpangita. So, mangawat, maligya og unsa na lang diha makasuporta si ambisyo. Ug mausab ang kinaiya. Isog na, disrespectful, daghan kay mga negatibo, daghan na pobinang pasyente na nang agi sa mong kamot hantod karon. Kaya sa Argao Drug Rehab, daghan ng mga user nga lagi na magsugod sa tilaw-tilaw nga magpangita na kay itawag man ni nato og ma-habituated ka, ma-addicted ka. Mong lawas mo crave, na craving. Tunod na pangutana, mapriso manggod ang akong manghod. Napriso manggod akong manghod for almost 7 years. Posible makaundang sab siya og gamit ana mga tuiga. Apan nganong mura man og wala siya mo
tagam bisan og na priso na pangita pagyapon di ay ang lawas once makasaway na ka. Depende sa disiplina sa usa ka tawo, ha. 7 years siya na priso nga nagkagawas magpangita na pod. So mao lang na it is a disease mangod. It is a disease. Mao na nga diha sa drug rehab centers gawas nga naay mga tambalihatag naay mga lectures nga ipasabuton ng usa ka user nga ang kaayuhan niya magdepende po sa iyang attitude. Kaya kung gusto kang tabang sa mong galingon, di mo hunong na ka. Kung gusto kang mamatay ka sa mental hospital o sa drug rehab o sa prisuan, na imo na ng choice. Sunod nga pangutana, ingon na nga akong parents nga nigamit og balik ang akong manghod og ginadiling drugas. Og dili na naman makaila nila. Buot na man silang patyon sa akong manghod. Kung sa may akong buhaton nga maluoy manggunpog ko ipadakop namo ug usab. Ipadakop niyo og usab tungod kay naluoy mo. Dili kay di na ninyo ipadakop kay naluoy mo. Kung ngayon na di padang din sa drug rehab. Naman drug rehab sa Tacloban. I do not know asa mo sa Masin. Lori, rather sa Liti. Ngay drug rehab na sa Tacloban, pakitaan nyo si Dr. Binamingo diya sa East Visayan Medical Center. Inang direper mi Doc ni Dr. Rini Obra. Tabangin mi nga among membros pamilya nga bisan pamanog na priso na mo, gyapon mo tagam gamit lang gyapon og ginadiling drugas. Ginawat nga masulbad ning problema. Problema gini no, kasabot ko sa inyong bot pasabot na lisod kayo. Sud mo kayo pud og ipipriso, di man po mo kuha ng pulis ug way kaso kay pasaka. Pasaka ang kaso parang naay hinungdan ma-justified nganong ana i-star sa prisuhan. Sunod naay mga tambalan ni mahatag. Ikaw pat og katapusan mo tara, dili gusto akong parents nga mapriso ug usab ang akong manghod. Ay pasol sa drug rehab para nga matambalan. Kay laing pila ka tuig na sabang siyang mapriso apan inig magawas di ay mobalik raman sa biyay siya og gamit kanang rehab makatabang ba yes katabang ang rehab natay mga tambal natay mga train na mga drug addiction specialist mga doctors nga mo hatag niya mga lectures ug mga tambal naman tingali sa Tacloban ug wa gani sa Cebu mamili lang mo I do not know asa dapit ninyo sa Liti no ug diha mo sa western part of Liti pabor mo diri sa Cebu. Pag namo sa northern, Tacloban na dala. Pakita si Dr. Binamingo akong balikan. Okay, so inaw takasabot ka sa speaker ni mo Lori diya sa Liti. O majong adlaw ninyong tanan diya, no, maupay na kulop aga. Og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Kano na yun yung pagpaminaw. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayon.